Labing unang pet funeral parlor sa Dakbayan sa Sugbo gibuksan sa banay nga pet lovers. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa GMA, Regional TV Balitang Bisdak, ang lawas sa usa ka iro nga giandam na alang sa memorial service. Susama sa haya sa tao, ang iro ana usab sa sulod sa kwarto, gidayan-dayanan og mga buwak nga mulungtad sulod sa 30 minutos alang sa mga pet owners nga nagmahal kanila. Wa na motugod pa ang pet owner nga makuhaan kini og video. Human sa memorial service gipaubos dayon sa proseso nga aquamation, version sa cremation, pinaagi sa water-based equipment nga wa ipakita sa nanag-iya nini. Human sa taas nga proseso, mamahimong abo ang bukog sa iro. Puti kini, daw sama sa harina o gibutang sa urn sama sa abo sa gikremate nga tao nga may hulagway o dedication usab. Alternative ni siya sa atong traditional nga fire cremation. So, sa amoa, we use water to cremate the pets. And mas dugay ni siya nga process, pero gitawag nila og mas gentle, mas peaceful, mas eco-friendly siya. Matod sa nanag-iya nga mag-agad sa gidak-on o gibugaton sa timbang sa pet ang bayad nga magsugod sa 7,000 pesos alang sa mga gagmayng pet. Dili lang alang sa mga ero ug iring ang ilang serbisyo, kundi ang tanan ng mga binuhing kahayupan nga adunay bukog. Ang viewing room, we also term it as kanang memorial service for the pets. So it's a way to say goodbye and then mo honor ka sa imong pet, nga kanang mo thank you ka, mo sorry ka, ano ba? Sa miaging Hunyo lang gisugdan ang pet aquamation nga inspired sa ilang mga fur babies. Dinhi gipakita sa mga pet lovers ang paghigugma silang pet nga gipakisama nila nga kabahin na sa ilahang pamilya. Kami sa una magpa-cremate gid mi sa among pets when they pass away, and then wag naabot ang time nga nangita lang mi og alternative nga kanang to the kanang traditional nga cremation kay lainan mi sa thought nga kanang sunugon ba. So ni try lang mi if naa mi makitaan, and then surprisingly we found this kanang water cremation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.